Hello everyone. For today's video, charing, magluto taog tiil sa manok. Tiil sa manok, hoy. So, tagas pa siya kuko, people. Tagas siya kuko. So, kinahanglan pa siyang i-pedicure. I-pedicure siya. Nasa kaana, i-pedicure. Okay, very daghan gyud siya. So, naingon akong bana. Naingon akong afam nga. Naa ba daw kayo makaon ani? Of course. Naa kayo makaon ani, uy. Naa kayo makaon ani. Kaya ko ano siya. Tusok-tusupon na siya. Diba? Ang kuko, baw. So, nakita ni sa akong bana sa freezer. Ipaluto na niya kay para mawala na siya sa freezer. Murag ginilian na ba siya gatanaw sa mga kuan? Mga tiil. Diba? Tiil. Ang manok, baw. Ang manok. Kinaham kas Pilipinas ni. Lami kay ni adobohon. I-grill ba? I-grill. Lami po siya. Ihaw. Iihaw. Kalami. Lami kay ni ihaw. Ihaw. Dako oh. Dako kayo. So, maora to. Short video ra. Bye-bye.